Maayong hapon, moabot sa 1,000 hospital beds ang target na maandam sa lokal nga gobyerno sa Davao City alang sa COVID-19. Padayon sab nga ginapaning kamutan sa syudad ang pagdugang og COVID-19 centers. Samtang tulo ka mga private hospital sa Dakbayan ang ginaandama aron nga himuong reserved COVID-19 hospital kuno galing moabot ang panahon nga magkulang na ang mga pasilidad. Si Regine Lanuza sa report. Anaana sa 416 ka mga hospital bed ang kasamtangang naandam sa lokal nga gamhanan sa Davao City alang sa isolation COVID-19 centers. Apan luyo niini gibutyag sa mga doktor nga dili pa kini paigo. Tungod niini, padayon ang paglihok sa LGU aron nga madungagan pa ang mga COVID-19 centers sa syudad. Sumala ni Mayor Sara Duterte adunay duha ka establishmento nga ilang ginaistorya aron himuong COVID-19 centers. Apan bisan pa man og mahinayon kini, gibutyag sa mayor nga dili gihapon kini igo. Tungod anaa sa 1,000 ka mga hospital bed ang gikinahanglan isip pagpangandam. Kulang daw gihapon na may, no? So we also need to prepare siguro mga another 400. Ang target is ang 1,000 isolation beds for Davao City alone. Mm-hmm. So, samtang aduna sa itulo ka mga pribadong ospital dini sa Davao City ang napili arong himuong reserve COVID-19 hospital. Sumala sa mayor, magamit lang ang maumang ospital kung magkulang na ang pasilidad sa Davao City alang sa COVID-19. Giklaro sab niini nga sa kasamtangan dili pa kinahanglan ang tulo ka ospital sanglit makaya pa sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC nga timanon ang mga COVID-19 patient. Hinoon, buot nilang maandam na ang maong mga ospital. Kinahanglan ba nato sila at this point? Dili pa. But ginainan pa rin sa mga doctors at least prepare for a worst case scenario. So that is why we need to do this. Nga mag-select sa daan o private hospitals to be a designated COVID-19 hospital. Gawa sa istriktong pagpatuman sa mga preventive measure, grabing pagpangandam sab ang ginahimo karon sa LGU kung ugaling mo grabe pa ang sitwasyon tungod sa COVID-19 pandemic. Regine Lanuza, para sa bayan.